Dulan usa ka milyon ka mga deboto misalmot sa Walk with Jesus sa sinugdanan San Novenario ni Senyor Santo Niño de Cebu. Informative foldable fans nga doon dagway sa mga wanted persons sa rehiyon gipanghatag sa mga pulis ngadto sa publiko. Kumpirmadong usa ka pulis nga na-assign sa RTS-7 mo'y usa sa mikuha sa drug dependent nga negosyante sa lungsod sa Balamban atol sa bagong tuig. Ubay-ubay nga mga proyekto gipatuman sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi aron masiguro ang seguridad sa maong syudad. Sinulog Foundation Incorporated nagtinguha og mas lapad nga coverage alang sa Sinulog 2014. Maayo nga pong Subo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nakakita og lahi nga solusyon ang kapulisan sa Regional Office 7 aron daling maila ang mga taong gipangita sa balaod ilabi na nga nagsugod na ang kalihukan sa Fiesta Senior. Gipatik sa mga paypay ang dagway sa mga wanted persons dinhi sa Region 7. Dakit nilang gibutang ang mga hotline numbers aron matawagan dayon ang kapulisan. Andrea Patenya, Sugindimi. Karon nga nagsugod na ang mga kalihukan sa kasaulugan sa Fiesta Senior, gilauman nga mag-anam-anam na og dagsa ang mga deboto ug turista sa Subo. Di sab kalikayan nga pahimuslan ang kahigayunan sa mga tao nga adunay mga daotang tumong. Mao nga gilusad sa Police Regional Office 7 ang pagpang-apod-apod ni ining informative foldable fans. Sa Cebu South Bus Terminal gisugdan sa mga pulis ang pagpanghatag niini. Nakaprinta sa maong mga paypay ang mga dagway sa napu ka mga most wanted persons sa rehiyon, samtang aduna sa version sa ilang most wanted persons ang kapulisan sa Cebu Provincial Police Office. Gawa sa mga dagway sa pinangita sa balaod, nakalatid sab sa paypay ang mga hotline number sa kapulisan aron makakontak dayon ang publiko sa otoridad in kaso og masigpatan kining mga wanted persons. Whenever they see this personality in the foldable bank, they can report this to our nearest police station. So at the same time, this is preventive. Pag nakita nila itong mga taong to, pwede lang i-text. Once you will be included in the top 10 most wanted persons, monitor ka itong mga medyo dako o graso ranging from the murder, robbery with homicide, and of course one is rape. Makita sab sa paypay ang mga dagway sa mga notadong tulisan aron dali silang mailhan sa mga pasahero, ilabi na igsakay nilag mga pampublikong sakyanan. Mao nga hangyo sa kapulisan nga di ilang gamiton ang maong mga paypay isip sulbad sa init, gamiton sa bunta kini sa pagtabang sa crime prevention. Well, prior to this distribution of foldable pan, we had the project of the pasting of sticker along public utility bus, jeepneys, and we have already positive responses on this with our riding public reporting on some crimes they have observed. And it also resulted into some arrest of the criminals that was texted to our R2. Ang maong proyekto daling midani og positibong reaksyon gikan sa publiko. At least kung kani siya makaila na to sa, di ba? Makita na to sila, tapos makaibaw ta nga kani siya mo wanted. Oh, dako kanig ikatabang. Uy, kay labi na karon nga pista sinulog. Kani sila na agyud nila liid ni sila. Oh, so kinahanglan ato gyud ni silang i-report aron madakpan ni ubalik kay delikado man kay ta. 100,000 pesos ang budget sa PRO7 sa pagprinta sa gibana-banang 30,000 kapin ka mga paypay. Gawa sa terminal, plano sa milang ipang-apod-apod sa mga lugar nga dagsaunon sa mga tao ang maong foldable fans. Ang pagmenos sa kriminalidad di lang trabaho sa kapulisan kundi responsibilidad natong tanan. Gilauman nga mas muligon pa ang relasyon tali sa PNP ug sa publiko, pinaagi sa pagtinabangay sa pagsikop sa mga dautang elemento sa katilingban gamit ang mga bag-ong strategiya sama niining gipanghatag karon nga mga informative foldable fans. Andrea Patenya, News 5.
Lakip nga nagpakatap sa mga paypay nga dunay dagway sa mga most wanted, bao ang kapulisan sa dakbayan sa Mandawi. Gi-require na usab karon ang tanang establishmento sa mga syudad nga magbutang og security cameras kinisubay sa ordinansa sa lokal nga kagamahanan sa Mandawi. Jinky Baguio, Sugin Limi. Gipresentar sa kadagkuan sa Mandawi City Police Office ang ilang mga programa aron mamintinar ang peace and order situation sa Mandawi. Usa niini ang CCTV warning sign stickers ug posters nga gilusad kaganang buntag kauban si Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Dunay 10,000 ka mga industrial ug commercial establishments ang Mandawi City, mao nga usa ka ordinansa ang gipatuman nga kinahanglan magbutang og CCTV camera ang matag establishmento. Kinahanglan mutuman ang mga pribadong negosyo, mga bangko ug tunghaan. May gisunod ta karon nga cases nga nakatabang ang CCTV cam. Labi na katong mga kaso nga nahitabo sa restaurants, katong mga salisi. Laing ipatuman sa kapulisan sa Mandawi ang My Coach program. Diin gimando sa hepe sa MCPO nga giyahan sa mga karaang pulis ang 80 ka mga bagong pulis nga gidestino karon sa Mandawi City gikan sa Regional Public Safety Battalion. Gi-adapt sab sa MCPO ang gipatuman karon sa Regional Intelligence Division ang pag-apod-apod og mga paypay nga nagpatik sa mga hulagway sa most wanted sa Mandawi City. Sa pagkakaron, 250 pa ka mga paypay ang ilang nahatag sa mga pampublikong lugar sama sa terminals ug malls. Matud ni Intelligence Branch Chief Superintendent Josefino Ligan nga plano nilang i-replicate kini sa matag istasyon sa pulis nga magbutang sab sa 10 most wanted matag area of jurisdiction. Permanente nilang makitaan ning picture. Pagpiko-piko man siya. Timing gani nga murag giinitan sila, mamaypay sila, makita nilang picture sa pamaypay. Pariha man namin naasa akong atubangan. Tawagan nila ako ng number sa MCPR. Sa laing bahin, dunay job opening ang MCPO alang sa mga non-uniform personnel, lakip ini ang unong ka-administrative assistant. Hangtod Enero 20 ang deadline sa application. Jinky Baguio, News 5. Nasunog kaganinang buntag alas 9:40 ang usa ka inilang food manufacturing company sa may highway Magikay. Gisaka sa second alarm ang sunog sa Pro Foods Industries sa may highway Magikay. Apan kini napatay human sa 5 ka minutos. Gisusi pa sa fire investigators kung unsay hinungdan sa kayo. Gibanabanang 50,000 pesos ang danyo sa sunog nga mikaon sa mga waste materials nga i-recycle na unta. Siyon pa sa makikita. Driver sa Osaka Laundry Shop sa Barangay Kamagayan, Cebu City, mibuto attendant ini napaso samtang usa ka panimay sa dakbayan sa Talisay nga dunay mga stocks sa pabuto na og daw sa kayo. Ryan Sorote, Sugid Limi. Nagmo sa kasakit sa iyang paso sa iyang lawas ang laundry shop attendant nga si Jacqueline Guarban, 32 anyos, taga Barangay Hipodrome, Cebu City, human mibuto ang dryer sa gitrabahoan niyang laundry shop sa Maydan, Hungkera. Nabuak ang glass window sa laundry shop tungod sa kakusog sa buto. Daling gawa sa nagkayo ng laundry shop ang biktima ug nangayog tabang. Ang janitor sa kasigbit nga boarding house may mikuwag fire extinguisher ug mipang sa kayo. Namin na singgit nga naglayo, sunog. Dagan may taas, nagdala ko ng distinguisher. Dito. Sa bugit ko, ano na leaking niya ang LPG. Kasi bago pa, gamay pati yung leaking ini. Nga, mga ito, pag-on gito sa dryer, dibuto na yun. May na-explosive. Makita ining amateur video nga nakuha ni Jonathan ang pagresponde sa kamambiruhan sa nasunog nga balay sa Sarville Village, Barangay Poblasyon, Talisay City. Naog daw ang balay sa pamilyang Villarta. Pasado alauna kadahapon sa hapon, nadawat sa kamambiruhan ang alarma sa sunog. Unang gisalbar sa pamilyang Villarta ang ilang mga stocks sa pabuto nga salin sa ilang pagpamaligya sa miaging tuig. Wa dahil makasud ang bombero sa balay kay basin mang buto ang mga stocks nga pabuto. 50,000 pesos ang dami sa sunog nga miabot sa second alarm. Dako na ang sunog.
ko. Wow, naratol ko. Marag na-stuck up akong tiil. Oo, okay ba? Kaya ako anak, di mo sa suit. Ang usa na ko nasa pikas. Kami rang duha. Na under control na to, 5 minutes na to, na control. Naputang sa motor sa second alarm, kaya ato ang upat ka fire trucks, dito naman yun. Kato lang murag, kaya kuyawan sila, kato ko kinaya mo sa buto-buto. Ryan Sorote, News 5. Naapektuhan ang internal revenue allotment sa Dakbayan sa Mandaue, gumikan sa mga bagong namugnang syudad sa nasod. Mao nga ang treasurer sa maong syudad, dunay ubay-ubay nga mga sugyot sa lokal nga kagamhanan aron makabot nila karong tuiga ang budget na 1.8 billion pesos. King Perez, Suginlimi. Karong Enero 20 na lang kutob ang pag-renew sa mga business permit sa Dakbayan sa Mandaue. Ang one-stop shop sa City Treasurer's Office gipahimutang sa Sports Center sa Dakbayan. Wa pa maka-operate ang mga ubang one-stop shops tungod sa problema sa koneksyon paingon sa kabaranggayan. Kinahanglan maabot ni Mandaue City Treasurer Regal Oliva ang 1.8 billion budget karong tuiga nga mas dako og 200 milyones pesos kung itandi sa miaging tuig. Menos sa bang ira kon internal revenue allotment karong tuiga alang sa Mandaue nga naalang sa 360 million pesos human maapektuhi ang Dakbayan gumikan sa pagkamugna og bagong syudad sa nasod. Aron musaka ang pondo sa lokal nga kagamhanan sa Mandaue, girekomendar ni Oliva nga pamultahon ang mga negosyanteng way business permit ug patasan ang market value sa mga luna sa Dakbayan nga wa pa mausab sukad ni atong 1973. Ipa-auction sa ang mga luna o guban pang properties nga wa na mabayri og real property tax. We have already finished delivering the third demand letter. And so after the demand letter is the levy already and the publication of real properties which are supposed to be subject for auction. Patasan sa bambuhi sa mga negosyo kay matod pa ni Oliva nga mayra ang ilang gipangayo sa maong sektor kun itandi sa ubang syudad. Siguro we will increase it in a way that we're still lower than the other cities. If you impose the same business taxes of Cebu City, siguro Mandaue will be working on a budget of 2.6 to 2.8 billion already. Magagad lang ang pangu sa City Treasurer's Office sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue pagpasaka sa pondo sa maong lokal nga kagamhanan pinaagi sa pagmugna og mga ordinansa aron madungagan ta mga proyekto nga mapatuman diri sa Mandaue City. King Perez, News 5.